Good morning sa inyong tanan mga mamsir. Happy Sunday sa inyong tanan mga mamsir. Nganong gaingon ko nga happy Sunday tungod kay nagpasalamat ko sa Ginoo kay makasimba pata sa tong buhay na Dios, no? Kay naiuban diya wa gi nakaabtan og Domingo. Namatay na, gikuha na sa tong buhay na Dios. Manang ikaw diya simbahon na to ang atong buhay na Dios karon kay but hinaon-haon wala jay nakahibalo sa tao sa kalibutan, wala jay nakahibalo nga ikaw mamatay ay kanus ka mamatay, wala jay nakahibalo. Siguro ang uban moingon nga anaan sa doktor nga tulo lang ka kaadlaw kuhaon na ka sa Ginoo, pero dili gid na dili gid mao'y tinuod na apan ang pagbalik sa Ginoo sama sa kawatan mga mamsir. Nga ang kamatayon pod sama po na sa kawatan. Wa di ka kahibalo nga makawatan ka. Nga ikaw diha ay napaglangan-langan kung wala pa man ka nangalagad sa Ginoo. So di na karon pagpangalagad sa Ginoo mintras dili pa ulahi ang tanan. Mintras buhi pa kaning kalibutan napakay pag-asa nga musimba moalagad sa itong buhay ng Dios ug mag-usab sa itong kinabuhi ug dalaygon ang atong buhay ng Dios. Happy Sunday pag-usab. God bless sa tanan.